Marami kong kusog. Nindot kaayo ang pagsangyaw sa maing balita nga ubanan yung pagtuo. Mao na kini atong pagdebosyon ni Santo Niño, kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba, pasabot ana makasustenir unta mi sa mga panglutos o mga pag-anto sa kalibutan. Makasinati unta mi sa imong gahom, hari nga gamay, Dios nga way katapusan. Makasinati unta mi sa imong gahom nga mibuntog sa gahom sa yawa dinhis kalibutan.